Okay, mayong mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan si On-A Katikisis On Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no, pizza 15 na kini mga higala sa bulan sa Hulyo tuig 2025. O padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining adlaw. Hala no. Kumusta no mga higala, nakinaot ko nga na kabangtanan sa Kapiskay Panglawas. Sabi no mga higala, karong alang dahil sa Vicariate of St. Thomas, no, diri sa kining North Road diri sa parte dapit sa mo ang lugar mga higala, composed of Bindoy, no, Bindoy, kining Bindoy, Ayungon, Tayasan, Hibalalon ug Tambo, no. Nagka-meeting namin na itong nakarabayang Lunes mga higala o kaluoy si Ginoo. Padayon kita sa ato ang pagpangandam alang sa pagahimuon unya nato nga fiesta, no. Pagahimuon unya nato nga fiesta sa matud pa kining St. Thomas the Apostle Vicarial Fiesta. Hala no, alas 8 ano hinahina na tayo higalan na, no. Abi no ari ta mahigala sa ato ang saint, ano ang ari ta mahigala sa ato ang Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day mao si San Buenaventura, no, Saint Bonaventure, no, July 15. Natawo kini si Saint Bonaventure na adtong tuig 1221, no, dito sa Bagnoregio, Central Italy, no. Unya giila siya nga usa ka Franciscan theologian, doctor of the church, and he was also called the Seraphic Father. Cured of a serious illness as a boy through the prayers of Saint Francis of Assisi, no. Unya nahimo kini siya mahigala nga teacher of theology and chosen as minister general of the congregation in 1257. And he was instrumental in bringing back to life the charism of Saint Francis of Assisi to the brothers, though through his writings and examples, no. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Buenaventura nga gitawag og Seraphic Father, usa ka theologian o usa ka manadud pa doctor of the church. Hala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining sige kahiwi-hiwi pa na akong kamera mga higala, no, ni ining kabuntagon. Nalaari ta mga higala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. CBCP News, bunga sa nahitabo nga plenary assembly sa CBCP dito sa Bohol, namugna ang CBCP Avenue, usa kini kamalinaw nga pasiyo sa tunga-tunga o pasiyo o dalan, no, sa tunga-tunga diri sa Lasang. No, gingalan kini o gisulat, no, gikulit ang mga pangalan sa mga obispo sa tagsa-tagsa ka mga kahoy nga nara, no. Nahimutan kini sa lungsod sa Sikatuna, Bohol. Nagtimaan kini sa panahon nga may bisita ang CBCP sa isla o may pahigayon silang panagtigom o gingumanusab ang dako natong katuyuan sa pag-atiman sa kinaiyahan. Balita mga higala gikan sa Vatican, AI development must build bridges of dialogue and promote fraternity. Bote pasabot mga higala nga pinaagi sa artificial intelligence aduna gyud panagsabot-sabot, no, tali sa kabag-uhan ug gingumanusab sa matud pa kanang modernisasyon, no, sa kamag-uhan o modernisasyon matud pa sa actual nga kahibalo sa usa ka tawo. Adunay dialogue ug makapromote usab kini og nagsunay o inigsunay ug ang kalipay sa katawhan ug ang kalinaw sa katawhan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug ari na ta mga higala sa ato ang catechism. Abi no ari kita sa ato ang mga pangutana mga higala, no.
After the death of Jesus, what happened next to the church he founded, no? Unsa may nahitabo human nga namatay ang atong Ginoong Jesucristo, ilabi na sa simbahan nga iyang gitukod. No, matud pa, after Jesus' death, the apostles experienced a mixed emotions. So, sa dihang namatay ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang mga tinunan medyo adunay mga dili masabot nga pagbati. Mura ba mixture ba? Emotion, nag-uul sila, unya na-appeal po ng ilahang kahadlo, kaguol, o matod pa kalibog. No? Initially, they hid fearing of their lives, for their lives. No? Sa tupa sa sinugdan, na nananggo in town ang mga apostoles. However, the later received the Holy Spirit of Pentecost and began to spread Jesus' message, becoming key figures in the early church. Sa ato pa, humandi ay nga namatay ang atong Ginoong Jesucristo, doon ay mga nagkaguliyang, no? Nagkaguliyang nga nahuna-huna ang mga apostoles, no? Kaya nalibog lagi intahan po sila unsa man tayo ni ron. Nya adunay mga kahadlok, adunay mga emotional effect dito kanila. Apan sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo kanila panahon sa Pentecostes, adito na nagmaisugo na sila sa pagpalapnag, no, pagpakailap sa pagtulunan ni Kristo. Nahimo sila nga mga key figures at pasabot na sila gyud ang mga nahimo nga timang ilhan, no, sa sila gyud ang nahimong pundasyon sa himong mga haligi, no, sa bag-ong natukod nga simbahan. Unya, samtang ingon niini ang nahitabo, human nga nang ang mga apostoles nangamatay na, no, there was the so-called apostolic fathers, no? Human nga ang mga apostoles nangawala na, no, adunay nitunga kining apostolic fathers, no? Usa kini ka collection of early Christian writing traditionally viewed as being authored by people who were associated with the apostles. So, sa to pa, human nga nawala ang atong Ginoong Jesucristo niya, nangamatay na po na niya mga apostoles, wala ingon nga nabakanti, no? Nabakanti ang simbahan. Tungod kay doon na may mga tao, no, nga ilang gisulat ang mga pagtulunan nga gibilin kanila sa mga apostoles. No? Gitawag katong mga tawhana o mga apostolic fathers, no? Doon na sila yung mga sinulat, mga apostolic fathers. Sa kanila, mao si Clement of Rome, Ignatius of Antioch, Polycarp of Smyrna, Papias of Hierapolis, Quadratus of Athena, and many others. No, daghang kay mga higala. No, sa to pa, ang maong mga pagtulunan ni Kristo, human nga nangamatay ang mga apostoles, wala nawala, no? Kano man tungod kay padayon man nga adunay mga pagtulunan nga gitudlo, no? Unsa may mga pagtulunan na kining gitudlo sa mga apostolic fathers, no? Kining gitawag og in English og early Christian writings, traditionally viewed as being authored by people who were associated with the New Testament apostles. So to padayon ang pagpanudlo, no, until nga sa diha nga nawala na pod kining mga apostolic fathers, nito nga na pod kining church fathers, no? Sila si San Agustin, San Jeronimo, San Ambrosio o Gregory the Great. Gitawag na pod sila og mga church fathers. Ilang gipadayon ang ang pagpanudlo sa mga katawo na pinaagi sa ilang mga sinulat. Nya matud pa ang nagkuani ini, ang nag-promote niini, mauna ang simbahan through the apostolic succession, no? Apostolic succession, no? Ya kining apostolic succession mauna kini ang matud pa pagpasa, no? Ang pagpasa sa otoridad ni San Pedro ngadto sa iyahang mga sumusunod, no? Unang-una, ang usagyod sa mga nahimong sumusunod sa mao kini si San Clemente, no?
dayong San Lino, no, San Cleto ug daghan pang uban. Hangtod nga karon ang mao nga apostolic succession niabot na hangtod karon nga ika 267, no, 267 popes ana, no. So ingon ni ana, so sa to pa wala mawala ang pagpanudlo sa simbahan human nga namatay si Kristo tungod sa nagkalain-lain nga mga nagpaluyo ini, no, nagpaluyo ini. Unang-una, ang mga apostoles nanudlo gyud nangadto sa nagkalain-laing lugar sa kining nagkalain-laing lugar sa tibuok kalibutan. Unya sa atong sigon sa atong kasaysayan, usa sa mga apostoles nga mao si San Tiago Apostol, no, ni abot siya sa Espanya, no, gani ang lugar nga iyahang giagian usa karon ka inila kaayo nga tourist, no, pilgrimage, no, kanang usa ka pilgrimage area, no, kining Via Compostela, no, Via Compostela, no, nga didto yun moagi si Santiago, no, gani sigon sa kasaysayan kini si Santiago Apostol may panahon nga matud pa murabag taliundang na siya sa iyahang misyon apan mipakita kaniya ang mahal nga birhen sa matud pa ibabaw sa usa ka haligi nga bato, no, man gitawag na to og haligi nga bato, or in English pilar, no. Namuna nga natawo kining debosyon sa Our Lady of Pillars, no, Our Lady of Pilar, no, Nuestra Señora del Pilar, ana, no, nga mo'y ni-encourage sa nila ni Santiago Apostol nga mopadayon gyud sa iyaha nga gimbuhaton. Humani ana nibali na konverter ni Santiago Apostol ang mga katsila o kumani ana nibalik siya dito sa Roma. O dito na-arrested siya dito sa Roma, no, panahon ni Nero o gipatay in town kini siya. Giputbol ka na siya sana. He was slain by a sword. Ana, no, muna gani kun atog yung tan-awon si Santiago mao gyud ang pinakauna nga Christian martyr, no, ang pinakauna sa mga apostoles nga diin nahiagom sa martiryo, ana, no. So muna siya muna nahitabo hangtod ang uban pod nga mga apostoles maupod gihapon, no, gawas kang San Juan, no, nga namatay pinaagi sa kagulangon, pero ang uban kanila namatay gyud pinaagi sa kanang gitawag natong martiryo. Una na niya na mo San Pedro, of course, kabalo man niya na, no. Gawas kang Santiago, no? Gawas kang San Judas. Kasi San Judas, sigon sa kasaysayan nga atong mabasa sa Biblia, nagkuan man lagi to, nagmabudhion man lagi to si Judas, o gani na nakikog siya. Gawas kang San Judas tadio, kay duha man na sila ka Judas sa matud pa kining Biblia, si Saint Judas Iscariot o si Saint Jude Tadeus. Ayan, no, karo. So na nahitabo aso tang ganito ato ang topic ko higala, no. After the death of Christ, what happened next to the church he founded? Ni padayon gihapon kay mga apostoles nanudlo man ang mga apostoles. Ug gani ang mga pagtulunan sa mga apostoles gipadayon gihapon sa matud pa apostolic fathers, no, gani doon na sila mga sinulat hangtod karon nga ato pag yun gihapon nga gitamod. Dahil human sa mga apostolic fathers nipuli ang mga matud pa church fathers, no, sila si San Jeronimo, si San Agustin, San Ambrosio o Gregory the Great. Ana, no, muna siya nga wala gid mawala. Plus dugangan pa sa apostolic succession, no, nga ang katungod nga gibilin ni sa atong Ginoong Jesucristo sa mga apostoles through ordination gipasa pod ngadto sa mga obispo, no, nga nahimong mga bato pa Bishop of Rome, no, Bishop of Rome, ana, no. Of course, so, si San Lino, no, si San Clemente, San Anacleto ug daghan pang uban. Hangtod nga karong mga panahona niabot gyud og 167 ka mga Bishop of Rome or mga Santo Papa nga nahimong nagdumala og hinungdan nga ang simbahang Katoliko wala gyud mawala bisan pa sa gidugayon ini. Kay nganuman padayon gihapon ang pagpanudlo sa Katolikong simbahan. Of course, adunay daghang kayong mga
matud pa sanang mga babang, no, kay doon sa sigun sa kasaysayan doon naman mga pahigayon usab nga nabung kana bang gitawag natong nagkabulag ang simbahang Katoliko, no, sa kining kuan. Pero sa gihapon di baro gihapon ang simbahang Katoliko bisan pa sa daghang kayong mga pagsulay hangtod karon daghan kayong mga denominasyon. Pero again, makakuan kita nga ang simbahang Katoliko dili gyud matumba bisan pa sa daghang kayong mga pagsulay. Okay? So, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.